guys, good morning. It's Monday morning today. Lamias ang mata ganina oy, pero today watas alis siya. Di ako karon sa Barangay Tumok, San Miguel. Ari na ta before pero lain nga sityo. Di kami karon sa sityo Langgam, ha. Bird sa mailay bird. So today guys, natay ka collaboration today. Ang ipailaila ninyo, I'm sure kailan nag-uban kay di ni basta-basta. Ay, sikat ka dyan eh. Oy, grabe. As in, di rin ni sikat Teres Bowl. Sikat is tibuo, kalibutan na. Yung nga Joel. Ito na mo ko speaker nga, Joel agnan. Nag-speak na siya, nag-preach na siya word of God. Joel lagi dyan nga, nakalimot ko pero kaila guro mo dana. Joel Austin. Kailalay ka doy. Joel correct. Bitaw, das undo na rin kauban. So, di ata karon siya manukan nga way manok. Bitaw, nang ipailaila ninyo siya. Invisible lagi dyan manok. Dinado ni manok guys ya. Di laman sila ninyo makitan kay kamera shy. Mauwaw sila sa kamera mo nang di sila ninyo makitan. Pero white kamera na na manok diha. Bitaw. Ang kaban to na si Joel. Hello, ka-farmers! Pakawaw ta diri. So, namangutana mo nga abot ko dari is kuan is related ni siya sa isa ka close friend na si Ate Marcelina. Thank you Ate Marcelina. Kay nanapatay friend nga idagdag sa ato ang listahan. So si Jamay nagpailaila dani ni Ja. So karon ato jang interviewon gamay before ta mudong sa ijahang mga garden. Kay ningin man hello ka farmers. So kani si Ja sa ka mag-uuma. Pareha pud nimo sa ahong tatay kay mag-uuma ang pagang tatay. Dato sila nga mag-uuma, kami pobre mag-uuma. Dato jud me. Kay kuan man daghan man mi ka Joy. Tanon, mao man ni makadato na to. Ikaw hapit ta ka madato kay mag-harvest man ka unja, ali ka mag-harvest dato. Nakapakpak. Bitaw. Karon, while mag-istorya ta, maglakaw-lakaw ta sa imuhang farm. Sige. Okay. So kini si Joel guys. Joel. Unsa man ka Joel? Daga ulit taw. Wasa pangutan na. Nabikil na. Bitik na. So, ating ilailahan. Inga, kaluk alike na iba na. Pero, huwag mo tanong mo sa mga videos, guys. Malingaw po mo sa mga videos. So, agidahang YouTube channel. Isa nga sa YouTube channel? Joel Intina, please subscribe. Joel Intina. Napun sa Facebook page. Name sa Facebook page kay... Very positive lang. Positive lang kay gikan na bagjuhan na COVID pa, positive ra jud. So, ibutang ron ha guys ag link sa ijahang subscribe. Ibutang ron ha guys ang aja lagi nga na will kay murag kurog gagang ko to will bang baan po kog apil. Ajo ni kalimti pag-subscribe guys, ibutang ron ha link sa ijahang YouTube channel ug sa Facebook page dias sa atang video. Apang i-flash sa screen kay arong makakita mo unsay mabasig lain tong inyong ma-subscribe. Ingon mag-uuma ka sa may mga tanom. Gamay lang ni tanan, gamay lang. Ano ba? Natay palidza. So, aritas ng palidzahan guys, ito panghambog guys. So, by the way guys, mag-harvest mi inja guys, pero makita ninyo sa ijahang YouTube channel ug sa ijahang Facebook page. Sana wag palidza. Tugian sa manin mo will karang maka Manuel. Isa may mag-inject na na. 2 years ang gipadako ning palidzahan ni. 2 years Dari 1 year. 1 year sus arugad sa preta makakaon na ni daw pud katuig. Bitaw sagol-sagol ang variety magudani mo ning naigagmay na dagko. Kani sa murag ambot African variety o American variety. Siguro kay makauman nagkaray Pinoy re. Kana may pure Bisaya liwat ka sa. So palidza aside sa palidza ang daghanan ning palidza guys. Magkubra ta ni unja guys. Kay mag-harvest man mi unja. Tanawin ninyo sa ijahang vlog kay aron makakita mo unsay mga porma na mag-harvest yan nabay makawuhubo unja ug binitbit tinud sa ako maglukdoy nga na. So nakakaabang-abang hala Ginoo ko will grabe gimong batong will grabe taasa. Uy anak sa kanunay kagwang dali kay tang tanawa ni tanawa guys nagurat ko oy arang taasa will ginsa man ni pagpadako will ginsa man nimo Tagas ning batunga pero nganong piro pa man pero Gamay di na lang. pa si Jaco di na may tagas ni will nga gahi na si Jakanon tagas ni pero dabong pa kana sa mo ning tagas kay maang variety. depende sa variety klase niyo. Mo ni ang long green variety. 2 meters minus 1.5. Kujawa, uy, Ano ba? ragtaas, oy, na-amaze ko kay gamang batong, di ka jo nga ni katagasa, di ba, diin ko ni mga hang tatay mag-uma, tagas, pero di nga ni katagasa, karang tagasa dyan ni ka, jo. Nay daghan magud ang variety sa batong. Kanid ang Sa kaslip nagkagwapo. Hmm? Naslip nagkagwapo na rin kahoy. Di bali na mas gwapo pang kao. Dapat si Jai, si Nami. Bujas. Na si Buzas ginagmay ra pod. Bujas, guys. Sagol ang bell pepper gihuwaan sa sibuyas. Ay, magibutangan, agtunga, no? Na, tunga. Yang ilaw man diyan ni. Hugaw-hugaw ta. Ansa man na? Kuan ni nay
kanang singana. Ano ba ito? Ay, Tais kabaw? Dili. Uhot? dili po. Kananay up. Tagna-tagna dahil ni guys. Sirit. Uy, ano ba yung tawag na nakanang kuan sa ginalingan nga humay? Kanang... Rice Hall. Oh. Ay, ako'y nakatag winner. Ako'y nakatagna. Wow, Joel. Namalagi pa kita naman na yung buwak, Will. Napod sa buwak, no? Utanon ni po ni. Utano na. Na-feature na ni sa akong vlog. Uy, diha ka. Wadyo ko masayo. Nung gitawag og sisay din sa mua. Masingan? Sisay dire. Seaside? Sisay? Sisay. Sisay? Sisay. Sisay, haman ng ijaan. Dito sa putlungan. Sama ni pagutan, Will. Apilo ng tagag ug dahon ra. Nga nira, pareho ra mura ra Mura alugbate. ka ng kamuti. Ang alugbate nga na. Okay. Nindot guys, sa guys, mga kuan, nami na sa mga sinabawan. Mama, ako na ni Sisay. Uwa man ni sa Alicia. Uy, uko kaila dan ng ijang Sagaran Sisay. bitaw kay baon na talilom ko sa ibang lugar ko no. Talilom umbot. Huwag ka ni kay tambo manig bunhok. Singa dani, hambubuy na. Bubuy na sa Ang sami tawag inzo. kanina picture na pa sa vlog ako. Ang sami nga Muna na. tawag na mo nay kuan malikid. Malikid. Lahi, pag nga narumutan ni na, tambo ni bunhok. Muna. Tambog bunhok na. Hambubuy na ni sa amo. Sangig ko na sa ubang kasagaran sangig ang gitawag nila ani. Ba? So napoy dako dari hala grabing kugihanam din ni Joel swerte ka iba na dani. Dako man ka jud sa hanggar din guys, dapay mga sili. Unsa man ning sili ha? Kuan ni Tinagas ni bell pepper. sa man siling atsal may tawag naman. Atsal ka na tagas. Diya ka rin ubos day guys. Aram dagko agi hapon gid sa sibudya. Sana am day habrisuno no? Wala nay para tanom nagbalik padaghan. Kuan ka na nay binhi. Kuna ka balik dyan, may mga mga napo kilo. Grabe kuya wa. Ang gibili naman para pang tanom. Ang tanawara kugihan ka adyo guys. Kugihan pero sorry na lang kay tikin. So dari nga side guys at rang libuton ng ijahang kuan. Mubalik rambutan dos idang manukan nga mga manok invisible. Tanawa o daghan na. Nganong wa man nimo harbi sabili mo kung well. Giwat ka na ho. Iwat ko nimo well. Wala rang dagko. Giwat ni. Karang lami oy. Kay sayang magud ma-harvest ni diri dapat idungan na matanan para i-travel pa magud sa San Miguel balong so sa gasolina kay mahal ka sa gasolina. Aron mo na makasara. Para makas Unsa well sa may kasulti well sa atong mga mananaway karon well. Pwede rin mo sila imbitaran sa imong channel. Yes, please subscribe to my channel YouTube, Joel Intina. Dayon sa Facebook page na ako is positive. Tungod sa COVID lagi na, positive. Pasensya na lahi ang pangan pero usara ka na ang dotan gyapon. Anja well, nganong mo subscribe man sila nimo well unsa may kaabang-abang sa imong channel ug sa imong Facebook unsa may imong mga content dadto. Ay mga farmers, daghan ka sa makatunan sa akong channel o ako sa akong page kay mga pananom, sagol ka buang lang para disad mo ka maboring po. Correct. Sagol ka buang. Pero ang pinakakuan ako, daghan mo makatunan sa pananom. Maka-inspired guys. Maka-inspired. Okay. Maka-inspired ko no dari tawil silong tawil. Yun tayo, pati inita. So agi jang channel guys, agi jang Facebook page harang ibutang daana sa description box kay arong sigurado kung pwede ra mo suong dari sa imong farm. Imong manok farm. Alright. So karon guys is mang-harvest me. Pero ato ni jumatan outside jahang YouTube channel Joel Intina. Kabanas undoy. Itabang kang harvest doy. Di ko, tanong ko. Maila man ro kinsa makahubo-hubo na ra magsako kasi lang sa atong kuan. Pati na sa ako. Oy, di sako dia. Para pangandam. Wa man day kuno isud na maghambin. Maghambin ta. Hambin. Ay sa guys kay daday mga cast sa vlog ni Joel at ipaila ni Joel. Ipaila sa ring mga cast sa imong mga vlog nga pirmi makita sa imong mga video. Tingi sa isa. Ay, itong ipaila na isang mga cast kay arong makaila na mo inigadto ni Jo sa vlog ni Joel. Di. Kisama ni nakapuwa. Cholo for short. Solo, agi ka, ma'am. Di sometimes. Hi. Iba na naulahi. Ang Ivana alawin ang buhay ni Joel. Iba na naulahi. Mo ni ijang Ivana guys, mo nang adto na mo gibog-gibog kay nanari tag ija. Agkara kisama ni. Ako ang mama ni Joel. Mama ni Joel si Mama Carmen. Mama Carmen Intina. Nangutan na mis undoy ganina. Ayo asa nagbay nila Carmen Intita. Ingon man aglaki. May Intita dani, basig Intina. Kadto ikaduhang bay. Dali ang tulan. Hi, anak ni Joel duha para sigurado jud ha jud gitujo kay aron sigurado jung di na jud mo kuringking ni Joel. Naanay mga bagtos. Okay, so guys, mag-harvest na ta and atangin ninyo sa vlog ni Joel Intina dere sa YouTube channel ug sa positive nga Facebook page. I-like ninyo, i-follow karon maka kuan ingon dito siya nga namoy makatunan. Okay, madyo na laman karong panahon na wa tay trabaho ron ug natay juta diha adyon kapsangin ng juta tamni. Sayang gadyo madyo ra man di na ka mamalit og utanan sa merkado rang mahala.
A few moments later. So guys, naman namig vlog guys sa among harvesting. Tanaw ba dyan? Enjoy kay arong malingaw mo sa among vlog kay grabing lingawa, grabe na magkune gagmay. Basta tanaw just vlog ni Joel. Sama na ni kamang na-harvest. Diren. Amo na pa ning hipuson kay muli na silang bahay kay Well, nabi pa ni Odto Well. Na time gihaw nga Dinosaur. nay Palidya. dili. Palijag yapon, batong yapon. Maulawon. Mo ni mga palijag Joel. Giunsa kanin sa o giunsa ni sa pagpadako. Follow mo sa ijang vlog pananawag sa video. Harvest mo yung mukhaon ha. Oh. Kaning sunod Joel sa tangani mo. Brad. Jody, solo. Ah, si Chulo day, Papi Chulo. Yes, Papi Chulo guys, oh. Nasama si Papi Chulo, tag-ijahan na ni. Ana na tag-ija ni. Ana. Ay, wa, kaya mo may pagasang Papi Chulo. Duha sa una, karon na sana lang. Ay, isa na raman, gi-area na gisa. Iuli na. Iuli na. Kasi, agwa pa ni siya. Ay, nalaman ko pa dyan, kana ko, di ayaw ka madaot, tag-imuhang beauty. Ako, okay ko kadaot daan. Amin ang ahang jacket. Beauty, ini. Ang jacket. May problema ko. Kay, basta nalam ko yung jacket, kapandong nga na. May problema. Arti-arti, bito kaon, bito atang atuan. Ano, arti-arti, basta maka... Lugar baluto, anong palidya. Arang, sus, panitan pa, mag-ad-ad pa. Sapay mga buhat ng dana. Diyan namin silang bay, guys. Ah, grabe mo magapista. Naghana magagipang badyang na rin suwa. Kini mo'y lami. Abi ko bag sinugbang palidya o ginisang batong. Ah, klase-klase man dayon. Ay, tinulang manok. Ah, basta kay daghan, guys. Puro man ni karni. Hi, guys. Madung gabi. Wala ko maka-vlog after na mo ng biyahe. Gigan sa San Miguel, padung uli. Kaya ning diretso makusbay kay dapat po ko gibuhat ba na magang maigsunang uli kay mag-reunion man ni ugma. Excited ako ugma kay ako may game master so ako magpaduwa ugma. Diyan na ako giandam ng mga duwa. Bibo din ni ugma puhon so atang ini atang vlog pud ugma puhon among family reunion. Gipadad-an ko guys sa family Intina og mga utanon. Ja kung mas buntag sakto mas buntag ato aning lutoong sudan. Sige tagaan man pug kung Mama Julie dia sang adlaw ug kuan batong mga unom siguro kalugas. Diyan na pa isa ka buok pa rin dya. Sa kay gitagaan man ko sa Intina family og mga dalawa, tulo ka buok pa rin dya. Ato bang giharvest na mo na dagka ka dya. Tulupod ka gagmay dya day batong mga daghan pa ng batunga. So natay sudan ang ason kay arong di siya magmuok kay magmuok. Pwede si Jam halata. Na guys, arang kahimus. Mao ko inig Bisaya nga klase. Tiya. Ilhan ni mga Bisaya kay mga gagbantoy. Pero lami ko ni si Jam ning kuha pug kog ngari kay wabo ka tilaw og ngani nga palidya. Kay gang natilawon karam magman. Tilawan pero tagagmay ug unsay lasa. So thank you very much ni Joel and Tina o sa ijahang pamilya tibuok banay dito sa Langgam, Tumok, San Miguel. Salamat ka sa daring mga utanon kay libre nagsudaan. Mado na raman din na magpalit-palit kay sus, gatigom lagi in taon pud ginagmay kay mado na raman dugang-dugang construction sa ato ang dream house. So, thank you ka Adjo. Anong bulingas ang kukuoy? Saan kukuha ni? Nja, mo to guys, palihog kog subscribe sa diyang channel, Joel Intina, og palihog pod og follow sa diyang Facebook page. Yung po mo magmahay kay daghan po mo makatunan sa mga hilig o garden-garden. Mo may diyang hilig. Tapos ay mga vlog dadto nga pampasmile pod nga na kay karang taitan galiting kinabuhi. Jadi pa ta mo ismail, wa na, mura tag mga nawag amo. Medyo putong mag-ismail ta bahalag na problema kay gan-gan pagkatag pamati kung natay problema dibdibon pud nimo maghuhilak pud ka na. Musamot ka jud, di ka jud mawagi mo problema. Medyo man to mag-ismail kay mo gan-gaan man. Itagaan po ko basa. Dagang salamat ka adyo ni ng Carmen. O nakalimot mo kung pangutanas papa ni Joel unsay nga dadto. Og sa tanan, sidyang maigsuon silang mga binaji, daghang salamat. Lamay ka dito ka. Aha ning gisahan sunod adlaw, maglaoy pug ko kay na may kamunggoy nila undo dito sa sarap tambal ka. Lami adyo ni. Dili na batong. Na daghan. Kaduha pa ni na ka bisis ma utan. So daghang salamat sa kaadtos mga utanon. Thank you very much.